Usa sa matag tulo ka botante sa Metro Manila ang mubutar kang Davao City Mayor Rodrigo Duterte pagka-presidente kung ugaling karong buwan na gipahigayon ang eleksyon. Kani ang resulta sa bagong survey sa Pulse Asia diin nanguna si Duterte sa mga top presidentiables alang sa mga botante sa Metro Manila. Nakakuha og score nga 34% si Duterte, misunod si Grace Poe sa 26%, Jejomar Binay sa 22%, Maroha sa 7% ug Miriam Defensor Santiago sa 7%. Gipahigayon ang survey pinaagi sa face-to-face interview sa 300 ka mga respondents sa Metro Manila gikan November 11 hangtod November 12. Duha ka semana sa wala pa may deklarar si Duterte nga modagan siya pagka-presidente.